Siro. Hello. Iyawan yung manikin si Roy. May istorya man. Walker ba ka ni? Sir, kung ikaw na nga ang walker, sir, gusto ron, dapat si mga istorya. Sige daw. Ikaw? Ay, dyan lang, no? Asa mo, sir? Mukha ni si deliver parcel, oy. Astang dako ay. Di man maguna-una sa mga na mag-deliver. Makaya lagi pero siga po datong ilong sa kabugak. Mura biyag astang gaana. Mabugat ang butaning style. Ako ang 60 ka item nga parcel. Isa ka item ra. Naunsa. Unya ako ang matag item taginsira. Unya ang nakarga. Isa ra. Naunsa. Asta biyang layuwa sa deliberanan. Ya may rabag libre gasolina. May raba mohatag og tip. Di ra ba? Ya, layuban mohatag tag piso ra. Sukli ra sa kanang item nga ilang deliver, order. Unsa mo style ni? Di pa jud ta ka siguro. Kwaon ba ang item? Lami kayo sa piling mag-order. Unya inig abot sa parcel, cancel ra. Huh! Kalami pang 8 pon oy. Tay sabi? Tawagan sana ako ni Bi. Hello sir? Asa inyo sa Purok Sumbag, Barangay Balintaw? State lang sir. Nya liko sa wala. Nya nakay makita nga balay sa tuo. Sige sir. Mo na inyo ha sir? Dili sa ko na nga, silingan na muna. Asa man inyo ha sir? Unahan pa sir. Aw, happy na kog mauna to. Mauna kay excited kay ka. Unahan pa mo oy. Sige sir, padong ko diha. Sige. Paabot ko. Sige sir, tawag ra og balik. Sa muka ni maka-deliver tagi unaan ni oy. Uy, ayo ka istorya. Mao naman siguro ni. Tawagan sa balik ni. Hello sir. Nana ko diri sir. Asa inyo ha? Tara dire, asa pa man day? Ay dili sir ba? Asa inyong balay ani? Sa wala o sa tuo? Asa man nagkara katubang di ay? Sa dalan sir. Anak sa kagang balay akong pasabot ba? Sa wala ba o sa tuo? Sa tuo sir. Kay wala may balay sa wala. Mauna ka di ka maminaw instruction. Kita ka ng balay sa imong tuo. Kita sir. Mao na gyud ni ilaha ba? Mao din ninyo ha sir? Dili pa. Gikan ana, ihap kag upat ka balay. Sige sir. Tawag ra ko balik. Tayap dani, gisungog man tani sa panahon. Kaupat nga balay. Mo na to dito. Murag naman siguro ni. Tawagan na balik bi. Hello sir. Sir, nanako sa ikaupat nga balay. Oh, kanang naigit nga pula unyang atbang kay tindahan. Sir, naitindahan ng atbang. Oh, mo na tagiya sa balay kang atbang sa tindahan. So dili pa ni mao inyo ha sir? Dili oy, ang suro na, mauna na. Mao na inyo ha sir? Dili pa. Ang atbang ana, mauna na mong balay. Sige sir, padung ko diha. Yatay. Abi na kung mao na to ilang balay. Uya ni may himog delivery driver oy. Di makayag mo to ron. Isog kayong dalan, buklot ka akong parcel. Wala na yung alsahon. Bata na yung parsila, oy! Mao na gyud ni. Manawag kog balik ni Serbi. Hello sir. Nan ako sa gawas yung balay. Ha? Sige, pauli na ko.
Giatay. Wala din kasi yung balay, sir. Wala, ano man day? Giatay. Napakaipahatag-hatag ang instruction. Hindi wala din kasi yung balay karon. Alangan, huwag mo kayo tarong instruction pod. Ang ingon sa kuha, asa dapit among balay. Wala man ka na ingon nga, naarba ko sa balay. Sige na, pagkulat diya kay padulong na ikaw. Sige, sir, pagdali. Giatay. Naan ang mago, oh. Uy, sir, sinsa kayo kay bakas sa mong kon, langan jud ko ba? Grabe ka, sir. Isa ka oras ang butag ginulat ni mo diri apod. Asa ni kalayo inyo hadi ay? Mga diri og ito. Ah, doon raman na kayo di ay. Unya isa ka oras ta pinaabot diri ah. Aw, ikaw na pag ako. Nya, na kay ruler ra. Nga naman, sir. Balik ta, arusok do na to. Mo na din yung parcel, sir. Nya, usay pangalan na, basta dili na nakuha ha. Imo ni siguro, sir, oy. Ikaw man kaya ni si Kwan, sir. Juyax Y Ayo. Y Ayo, sir. Nya, 999 ang Kwan. Presyo. Aw, sakto, ako ana. Sige, sir. Kuha na ko ang payment, sir. Nya, selfie na yung ta. Ah, sige sige, tara. Salamat, sir, ah. Selfie sa ta, sir, be. Ano, sir? Sige, pre. Kailangan mo ni sir. Salamat kayo, sir, eh. Inuusok niya, ano, sir? Ah, diyan lang na, diyan lang na. Salamat, sir. Sir. Kung sabi sunod ani mo ang para sir, nga hasta man bugata. 999 raman unta. Ay, si Linda Walker na katong Barbidal. Gitaw mo gugod niya, ulaing lingaw sa balay ba? Ah, nga bugat kayo, sir, nga. Tag 999 na lagi ni, nga dako man kayo. Ay, nag-sale mo itong sealer god. Ah, binasa ni mo, sir, no? Sige do, sir. Abray na yung para sir, kay basin scam ka ni. Bitaw no? Sige daw, ito lang abrihan daw. Sir, abray na, sir. Bebe. Binasa ni mo ni sir, no? Nani barbidal nga maday? Ay, Nga Linda Walker? saan kayo? Kailangan dito no, kay guwapa kay si Linda Walker ba? Sige daw. Sila. Hello. Iyawan yung manikin si Roy. May istorya man. Linda Walker ba ka ni? Sir, kung ikaw na nga Linda Walker, sir, gusto ron na dapat sa mga istorya. Sige daw. Daw? Ay, doon lang, no? Asa mo, sir? Patay mo scam jud ko ba? Murag lubat ang baterya na. Or nabali ang baterya na. Tanawa lagi. Nalubat ra lagi to, sir.